Sa atong unang pagbasa nga igsuon, gihisgutan dinhi ang mga piyesta, mga selebrasyon nga angay dumdumon matag tuig sa mga Israelita. O nganong naaman sila'y mga selebrasyon tungod kay naluwas sila gikan sa kaulipnan sa Ehipto. Kinsa may nagluwas nila? Ibaw mo. Kinsa nagluwas nila? Si Moises. Ang Ginoo, pero ang iyang instrumento mao si Moises. Naluwas sila atong kaulipnan tungod ni Moises. Kinsa man is Moises? Usa ka tawo nga sa pagkatawo pa lang niya nagantos na. Gipaanod siya sa tubig niya, pagkadako na niya gihinginlan siya kay gustong patyon dito sa Ehipto. Layas in town siya ngadto sa Midian. Gipabalik siya sa Ginoo ngadto, gipabiyaan ang iyang pamilya dito sa Midian niya, gireject siya sa Pharaoh. Hastas iyang mga kuyog katong iyang giluwas, sigihan siya reklamo. Dili paminawon ang iyang isulti, musanong karon, mo reklamo na sa sunod adlaw. In short, gidaog-daog siya. Pero wa gyud magpatintal si Moises sa mga daog-daog, mga rejections, mga insulto, pakauaw nga gihatag sa iyang katawhan nga buot niyang luwason. Ang mga hari sad nga nagsunod ni Moises, mga propeta, mao gyapon gidangatan, gipang insulto, gipang hinginlan sa ilang lungsod, gipang bato. Hangtod na gyud ni abot si Jesus nga mao na gyud tinuod nga manluluwas, mao gyapon gibuhat. Matod pa diri sa atong ebanghelyo, wa siya dawata sa kaugalingon niyang lungsod. Pero kay manluluwas man siya, gibuntog niya kining gitawag nato the pain of rejection. Ang kasakit ni ining isalikway ta. Gilingay mong tupad. Ning na sugot kag isalikway. Ning na kono. Nasugot ka. Oy. Lingi san mo ba? Nasugot ka isalikway. Kamo mga asawa, isalikway mo sa inyong bana kay adto gid siya sa silingan, adto gid siya mahigugma. Nya, kamo nga nagkasal gyud, di na niya higugmaon. Sugot mo. Sugot mo dili. Kamo mga bana, isalikway mo sa inyong asawa kay ang inyong asawa magsigi jud kuyog sa pari. Nya, sugot mo. Di na hapit mo uli sa inyo kay adto gyud pari mo kuyog, labi na inigbalhin sa pari ngadto sa laing parokya, adto na lang sad ko didto ana. Unsa ba masugot mo mga bana? Di gyapon. Kamo mga ginikanan, isalikway mo sa inyong mga anak kay adto gyud kompyuteran, adto gyud sa mga barkada or adto ba kas uyab nga manuyopay ra ba kay ignaong, masugot mo mga ginikanan. Huy. Maingon gani mong dili mo manluluwas. Dili mo makaluwas. Kay mao ginay dangatan sa manluluwas. Ang atong mga santos gikan sa mga apostoles, gikan ni Mama Mary, mga apostoles bisan si San Jose gisalikway. Natanawa diri sa atong ebanghelyo unsa may gibuhat ni sa mga Hudiyo. Di ba anak manas panday? Gitamay nila si Jose. Ang iyang mama si Maria man, rejected gyapon. Wa gyapon nila i-honor si Mama Mary, wa nila gi-honor si Saint Joseph. Ang mga apostoles gipang salikway sad, gipang bato, gipang lansang sa cross, gipamutlas liog. Pero wa sila mahadlok niini. Ni padayon sila, mao nang nahimo silang instrumento sa kaluwasan. Ug unsa may nahitabo sa dihang nangamatay na ni sila kaning mga manluluwas, si Moises sa pagkamatay na niya nakasulod sa promised land ang mga Israelita.
nahimo silang dakong nasod. Si Jesus, pagkamatay niya, nahimo tang luwas ug naabli ang langit. Naabli ang langit. Makasaka na taglangit. Gilingay mong tupad. Ing na abli ng langit. Ing na ba? Ing na. Sa una, sirado man nakaroon, abli ng langit. Mauna, hangtod karon, nagpadayo ni siya. Kinsa ganitong gustong muluwas sa katawhan, gikan sa kalisdanan, magantos gyud. I-appeal gid na sa package. Gusto nimo luwason imong pamilya, kani mga batanon, kusog kay na sila ana. Ako maningkamot yung kong eskwela. Aniya magitay mga scholars din inig-interview na ko, maghilak-hilak yun. Gusto jud ko mo graduate, Father. Ano man, makaluwas ko sa among pamilya, pertig yung lisura na mo. Okay. Andam kang mo antos. Mangiskis manos kilay, mamintal manoon diri na ko, di man na maoday. Gusto ka magantos, magkamuritsing yung ka. Ayaw pagsige concentrate anang imong buhok, imong kilay, imong may mga scholars pud nato din nga purti pong mga siksihan ako di na mao mao ginay imong buhaton undang na lang gasto magsumpay-sumpay pa sa kuko alang mga hiwi ng kuko diha, mga hibat ng kilay, mga abog na diri wadwa diha. Gusto makakamuluwas. Ikaw mabati mo sa naong na to na pader, wagan sa tas atong uyab. Bahalag ma-rejected ka sa imong uyab. Ako bitas una, kauyab makong napo kabo kay sigihan man sa kunilag buwag. Mauyab karon, buwagan na sad kay mangunguling ra gud tawag naong kargador. Pero maningkamot masag panguyab na ni arab ako mga classmate nga nanambong sa akong misa ron. Pero sige lang yun. Padayon. Basta gusto natong luwason ang usa ka katilingban, magantos gyud ta. Aritas politika. Kinsa kay atong matawag nga mga leader natos politika nga manluluwas nato? Ari lang ta sa nasyonal, Marcos o Duterte. Kinsa ka nila ang atong tan-aw murag nahimo ba nga in a sense, in quotation, nakaluwas sa Pilipinas. Kamo nalay pamalandong ana. Mao nay atong butaran. Kana bita mga taong anda mo antos. Nya mailhan man nato. Tanawa kitang mga tiwasono na. Kahibaw kita nga kadtong nga tawo ta mga 1960s ang Pilipinas ato sikat kayo. Sikat kay ta sa akong nadunggan awa man sa ko mag-study pero sa nadunggan lang nako ba sa mga eksperto kita kunoy second to Japan sa economic sikat kay ta kanang mga Singapore, South Korea diri nas ubos Vietnam di anas ubos naghangad na nato naghangad murag mga isda mga hungita nato pero tanawa karon ba unsa na may nahitabo sa Pilipinas murag usahay mauwaw tang moangkon nga Filipino ta mao bitan ng atong mga igsuon dinhi sa ato nga ang giuna nila reject ang atong nasod labi na sa kasagaran dos mga batanon ang una nila muadto ko gawas jud ko gawas kay dinhi sa Pilipinas maimpas ta dinhi di ta maluwas adto kos gawas aron maluwas abroad kay ang Pilipinas murag wa nay paglao murag hopeless ta kinsa may nakaingon ani ang atong mga leaders nganong ang Singapore ang Japan ang South Korea to mention some even Vietnam nga layo kay nato nganong naa maron sila dias babaw sikat man kay sila labi na ginang Singapore tungod kay ang ilang mga leaders kung inyong i-search
ang ilang mga leaders miantos para sa nasod. Kung tanawon gid nato ba? So ay ragod ninyo research. Ako mo research man ko na sa Google. Ni Antos nagpuyo nga simple pero firm ang desisyon. Unsa may ilang desisyon? Bahalag mo patay ko o mamatay ko basta mulambo ang among nasod. Yawa sila madato. Ang mga leaders aning mga nasod karong ni Saka, ang ilag yung mga original nga leader nga mi balintuad or ni reverse sa ilang economic o social situations nga ninindot na karon, from worse to good to better and to best. Wa madato nagantos niagi og mga panghulga silang kinabuhi. Mo nang usahay sa lawayon pud sila kay andam silang mopatay og magpakamatay para lang mulambo ang ilang nasod. Mo nang pagka wagtang na nila sa posisyon, ang ilang nasod gikan sa ubos diri nas babaw. Ang atong mga leaders gikan atong 1960s, gikan atong pagkataon nako 1963 man ko, hapit tanan natong mga leaders kada biya nila sa atong nasod gabilin og utang. Gabilin og utang. Gikan ang atong utang mga $900 million. Pila man ang $900 million i-convert ni mog peso. Nya karon pila na may utang nato. So, grabe ha. Dili na billion ay trillion. Trillion ga-increase. Nag-anam og kadaghan ang niaging mga presidente nato. Ibutang talaga yung presidente kay sila maginay na in command. Nag-anam og ka dako ang atong utang. No nagamito nako ang word nga nisikat kaayo sa karong suna ni President Bongbong Marcos, niingon siya, mahiya naman kayo. Ang wasan niya gisulti pero ako na lang i-appeal, ang kapal ng mukha ninyo. Unsa kay angay niyang isulti, basig dili mahiya naman kayo. Kay sila may naas sa panggobyerno. Mas maayo unta nga ang iyang mensyonon, mahiya naman tayo. Kana bang muangkon unta ba? Kani man go mga leader nga gustong muluwas og nasod, ilang angkonon ang ilang nasod. Dili niya himuong third party or second party, third person or second person. Nya ako exempted ko. Ikay presidente, ikaw mo'y senador, ikay congressman, namakpak pang mga congressman, namarog pa pakpak, kinsa may angay mahiya. Ano namakpak man mo, kinsa may inyong gipasabot, nga inyong gipakpakan, nga inyong murag gibugal-bugalan. Kay bugal-bugal man na, inigingon mo, mauwaw unta ka, baga ni mugnaong, nya mo pakpak ang usa. Di sa to pa, wa ko'y labot, ikaw mo'y bagagnaong, ikaw mo'y angay mauwaw. Nya namakpak sila. Kinsa may nagbuot aning niyang flood control nga way klaro nga matod pa ni President Marcos sa iyang suna karon, palpak, gumuho, ang iba guni-guni. Imagination lang na itong 5,500. Kinsa may nagbuot ato, kinsa may nag-approve ato. Yan namakpak. Uy, mga leaders, pagbantay in taon mo, mura kag ginikanan nga ang imong anak giingnan sa inyong silingan, mahiya naman kayo. Wala kang hiya. Nya ang nipakpak ang ginikanan. Uy, mga ginikanan na makpak. Yes. Hay man na maliwat imong anak. Bisag unsa kayabag ang imong anak, nganla na sa imong silingag, mahiya naman kayo, wa kay batasan. Uy, ginikanan mo pakpak, we. Kinsa may atong ginikanan sa atong nasod? Kanang presidente, kanang mga elected officials and appointed officials nga naa ng atong 3 branches of departments atong gobyerno, executive, legislative ug judiciary. Ayaw mo pamakpak ug naay mo ingon sa mga Pilipinos, mahiya naman kayo. Kay kamoy mga leaders, kamoy nagbuot sa atong pundo.
ang kongreso mo'y nagbuot sa atong budget. Mamakpak mo og naay mapalpak nga budget. Ilasa gud ninyo. Ako di jud ko mupakpak. Kung naay mo ingon nako, inigbiya nako dinhi sa San Vicente Ferrer. Uy, taga San Vicente, anong nangyari sa inyong simbahan? Mahiya naman kayo. Nya ako dayoy mupakpak. Ako gud dinhi inyong parish priest. Tagalogin ko lang, ikahihiya ba ninyo ang ating parokya ngayon? Tubag-tubag sa hindi. Mauaw ba mo sa atong parokya karon gikan sa akong pag-so dinhin atong August 6, 2019, muigsit ko karong August 5, 2025. Ikauaw ba ninyo ang atong nabuhat dinhi sa atong parokya? Hinaot unta nga inyong nakita ang atong paningkamot. Pero kamo nasayod, pila ka buok nagpuyo aning parokyahan nga nagsigig tamay nako, sigig pakauaw nako, sigig reject nako, hangtod karon. But I love them all. Ana. Nisod ko dire, pobre-pobre bi ako ato, kay nga akong sakyanan ato multicab. Mubiya ko dire, thanks be to God, inyo kong gipalitan og Innova. Dato nako. Ano? Pero I will assure you, wa gi kwarta sa akong bulsa nga ako personal. Sa ako palang mga scholars daan, suyo po na ning akong personal nga kwarta. Ana. Nya, punan pa aning gipas-an akong utang karon nga 70 million. Ako'y magdaan aning utang. Ang pari nga mopuli nako diri, og sila nga mopuli dinhi, dili nako papasanon aning utang, kay ni balibad man sad. Di man sad mo apil og pasan. So ako ning pasanong utanga 70 million. Nya na lang gyud mo bugal-bugal nako ani. Ana. Naapag mo ingon nga nganong nakautang na siya? Ana. Nganong nangutang sa na siya? Aron in taon maluwas ang atong simbahan. Kay ngilad kayo naong ang atong grounds ug ang atong simbahan sa una. Karon naanatay kumbento, naanatay daghang lugar, naanatay nindot nga parkingan, naanatay mga in and out nga kana ganing sana na road right of way ana no. Pero wa pa jud ko kahuman unta sa akong gustong ihatag diri. Naara ko mga 60 or 70% sa gusto unta na akong buhaton dinhi. Pero sige lang, giibot naman ta, ibalhin naman ngadtos Compostela. Basta kamaotang mo antos. Maura na dinhi sa simbahan. Kung ang pari kamaong mo antos sa mga pakauaw, panginsulto, magsigig higugma, magsigig pasaylo, magsigig alagad, mulambo gyud ang parokya. Kay kana agong nagsigig daot sa nako, jotay ra man na sila. Ay noon, karong mabalhin ko, basig mamakpak na sila. Yes, anagis Father. Okay lang. Enjoy your life. Kay naapil man sad mo sa ako din hingi paningkamutan. Apil man gyud mo sa benepisyo. Parehara sagod nato god. Na may mga leaders nato nga mga nindot. Ambot kinsa kay mga leaders lagi nato nga nibiya. Marcos ba o Duterte? Kinsa Manila ang nibiya nga nangalipay tas ilang gibilin ato silang iampo pero kanang nagbilin og baha dili lang tingali ta malipay magampo ta nga kamausad silang muantos aron maluwas ta. Ang katapusan nga mahitabo ang muantos maura say masantos, mabalaan gyud ang kinabuhi sa kamaong muantos. Mao na si St. Alfonso, San Vicente Ferrer, ang ako sang atuanan dito si Santiago, St. James, nga santos gyud sila.
ang ilang reward dili kwarta, dili dungog nga kalibutanon, kung dili dungog honor nga langitnon, holiness of life. Ako napakoy daghang kay mga sala, hinaut unta makaambit nining kabalaan nga gi-offer ni Kristo kining atong pag-antos. Mo padayon ko ngadto sa sunod assignment, lain na sanang mga pag-antos. Pero ang pag-antos, makapasantos man, magsige lang tag-ingon, antos pa more. Di ba? Pero mamalit lang yun mong slot, makuhaan kining akong antos. No? So palit lang mo ha, grace. Kung sa maning grace, ako din mo, report ko ninyo ang atong grace, ang atong halin, iabot na 21,833 kaslots as of yesterday, na pay 678,167 kaslots nga available. Daghan-daghan pa no. Pero tag 100 rani, palit lang yun mo 100 pesos. Nya na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 97 na sad ka challenges ang atong nadawat. So pakpakan nato ang namalit nato. Salamat. Unsaon pagpalit, either inyong paliton dinhi sa atong opisina, samtang ni apata dinhi, nya kung tuan atas Compostela kay dadon ko man dito na lang sad mo palit sa Compostela o mga slots. Unya ang lain paagis pagpalit kaning atong bank accounts or GCash accounts or kwarta padala. So mo ni ang atong information, sunda lang ning atong ibutang sa screen karon. Unya sa GCash, open na sad ang akong GCash, open na ning among GCash karon. Unya kwarta padala, bisag asa aning pangan nga inyong makita dinhi, ipadala lang aron mabayran gid nato ang atong utang. Unya magsugod na sad tag trabaho para sa sunod na sang panginahanglan. Salamat gyud kay ninyong tanan.